Bisan sa nasinating pag-ulan sa Davao Region sa milabay mga adlaw, gibutiag sa Pag-asa Davao nga magpadayon gihapon ng init nga panahon epekto sa El Nino. Ano yung report ni Kent Abrigana? Human ang sunod-sunod nga nasinating init nga panahon. Nakasinati og mga pag-ulan ang pipila ka lugar sa Davao Region adlawng Domingo. Sumala sa Pag-asa, tungod kini sa epekto sa trough sa low pressure area gawa sa Philippine Area of Responsibility nga nagadala og mga pag-ulan sa dakong bahin sa Mindanao. Ang mga cloud extension maoy naka-apekto sa Davao Region o Caraga Region gahapon nga nakasinati tag mga pag-ulan. Hinoon, walay natala nga pagbaha sa mga lugar sa rehiyon nga giulan. Apan bisan niini, gibutyag sa Pag-asa nga wala pa nahuman ang El Nino o dry season. Busa, padayon gihapon nga makasinati og init nga panahon ang pipila ka lugar sa Davao Region. Sa datos sa Pag-asa, Lunes sa buntag, nakatala sab og 40 degrees Celsius nga heat index ang Davao City. Ang atong dry season mo last pa ni until May. Then ang El Nino padayon nga na nag-weekend or hina from March, April, May nga season o mo neutral ang condition from April, May, June nga season. Una na nga mipagawas og La Nina Watch ang Pag-asa ni adtong March 7, kung asa 62% ang tsansa sa La Nina development sa bulan sa Hunyo, Hulyo ug Agosto. Apan sa karon, mabu matud pa ang tsansa sa mga pagbaha tungod sa mga pag-ulan. More than a month na nga, almost 2 months na below normal ang tong rainfall, so dili siya makadulot og mga pagbaha. Samtang, padayong ginabantayan sa Pag-asa ang LPA sa gawas sa nasod. Hinoon, ubos ang tsansa ni ini nga mahimong bagyo. Base sa datos sa Metra Weather, ulanon ang daghang bahin sa Mindanao sama sa Basilan, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region ug Socsargen. Busa, magbantay sa pausab-usab nga dagan sa panahon. Kauban si Joe Pascual sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.